Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy Sabbath. Ang atong hilisgutan karong September 13 giuluhan og si Kristo mao ang kamatuoran. Ang atong teksto makita sa Juan 14:6. Si Kristo mitubag kaniya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Mga kapaglaom, sa dihang si Kristo nagaampo didto sa daplin sa sapa sa Jordan, pagkahuman sa iyang bautismo, ang mga langit na abli, ug ang Espiritu mikunsad diha sa porma sa salampati, sama sa masilakon nga bulawan, ug nagpalibot kaniya uban sa himaya. Ug ang tingog sa Dios gikan sa kitaas-an sa langit na dungog nga nagaingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga kaniya, may kalipay ako. Ang pag-ampo ni Kristo alang sa katawhan maoy miabli sa mga ganghaan sa langit, ug ang amahan mitubag. Nagadawat sa paghangyo sa nahulog nga kaliwatan, si Jesus nag-ampo ingon nga atong puli og garantiya. Ug karon ang tawhanong pamilya mahimo nga makaduol sa amahan pinaagi sa katakos sa iyang pinalangga nga anak. Kini nga kalibutan tungod sa paglapas gitangtang gikan sa kontinente sa langit. Ang komunikasyon naundang tali sa tawo og sa iyang magbubuhat. Apan adunay nahimo nga paagi aron kita makahimo sa pagbalik ngadto sa puloy-anan sa amahan. Si Jesus mao ang dalan, ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ang ganghaan sa langit gibilin nga abli, ug ang kahayag gikan sa trono sa Dios nagadan-ag ngadto sa mga kasing-kasing niadtong higugma kaniya. Bisan tuod siya nagpuyo nining gitunglo sa sala nga kalibutan. Ang kahayag nga may palibot sa langit ng anak sa Dios magadanag sa agianan ni adtong tanan nga mosunod sa iyang mga lakang. Walay rason nga mawad-an kita og paglaom. Ang mga saad sa Dios sigurado og dili mausab. Kapag laom, busa panggula kamo gikan kanila og magpalain kamo gikan kanila. Nagaingon ang Ginoo. Og ayaw na kamo paghikap og mahugaw. Unya paghinangpon ko kamo. Og ako mahimong inyong amahan. Og kamo mahimong akong mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. Nagaingon ang Ginoo nga makagagahom sa tanan. Naghandom ba ikaw nga mahimong mga anak nga lalaki o babae sa labing makagagahom? Mahimo ikaw nga moduol sa amahan diya sa ngalan sa iyang anak. O bisan kung unsa ka putol-putol o huyang ang imo mga pangalyupo, si Jesus magarepresentar niini at tubangan sa trono sa walay kinutuban nga gahom. Ug ang kahayag nga gidanag diha kaniya igadanag usab diha kanimo. Ikaw mahimong madawat diha sa pinalangga. Magampo kita. Diyos, ug may gugmaon namo nga man sa langit, nagaduol kami kanimo sa ngalan sa among manluluwas nga si Jesucristo. Aron mga liyupo nga imo kami himuon nga imong mga anak nga lalaki ug babae, ug tabangi kami nga mapinadayunon sa among pag-alagad kanimo, ug amo kakanunang himayaon sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen.